gidawat pinaagi sa pagtuo. Mga taga-Galasya, Kapitulo 3, versikulo 26. Kay kamong tanan nga gibautismuhan ngadto kang Kristo, nagsulob kamo kang Kristo. Ang paghisgot sa relihiyon sa kaswal nga paagi, ang pag-ampo nga walay kagutom sa kalag ug buhi nga pagtuo, walay kapuslanan. Ang usa ka tinuohan nga pagtuo kang Kristo, nga midawat kaniya ingon lamang nga manuluwas sa kalibutan, dili gayud makahatag og kaayuhan sa kalag. Ang pagtuo nga alang sa kaluwasan, dili lamang usa ka intelektual nga pag-uyon sa kamatuoran. Siya nga naghulat sa tibuok kahibalo, sa dili pa siya mogamit sa pagtuo, dili makadawat og panalangin gikan sa Dios. Dili igo ang pagtuo bahin kang Kristo. Kita kinahanglan nga mosalig kaniya. Ang bugtong pagtuo nga makahatag og kaayuhan kanato, mao kadtong nagakos kaniya ingon nga usa ka personal nga manluluwas, nga naghaom sa iyang mga merito sa atong kaugalingon. Daghan ang nagkupot sa pagtuo ingong opinyon. Ang makaluwas nga pagtuo maoy usa ka transaksyon diin kadtong midawat kang Kristo, nakighiusa sa ilang kaugalingon diha sa pakigsaad nga relasyon uban sa Dios. Ang tinuod nga pagtuo usa ka kinabuhi. Ang buhi nga pagtuo nagpasabot sa pagdugang sa kusog, usa ka pagsalig nga kasaligan diin ang kalag mahimong usa ka madaogong gahom. Ang tinuod nga pagtuo mao ang nagdawat kang Kristo isip usa ka personal nga manluluwas. Gihatag sa Dios ang iyang bugtong nga anak, nga ako pinaagi sa pagsalig diha kaniya, dili mawala kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Sa diha nga ako moduol kang Kristo, sumala sa iyang pulong, ako mosalig nga ako makadawat sa iyang makaluwas nga grasya. Ang kinabuhi nga akong gipuy-an karon, kinahanglan kong magkinabuhi pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Si Apostol Pablo klaro nga nagpresentar sa relasyon sa pagtuo ug sa kasuguan ilalom sa balaod sa bag-ong pakigsaad. Siya miingon, busa gihimo ta ba nga walay kapuslanan ang kasuguan tungod sa pagtuo? Kana dili mahimo, hinunua ginatukod nato ang kasuguan. Kay ang wala mahimo sa kasuguan tungod sa iyang pagkaluya pinaagi sa unod, kini dili makapamatarong sa tawo tungod sa iyang makasasala nga kinaiya, dili niya matuman ang balaod. Ang Dios nga nagpadala sa iyang kaugalingon nga anak sa pagkasama sa unod nga makasasala ug tungod sa sala naghukom sa silot sa sala diha sa unod.